Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampagaanta ning higayon ato ilalahon kining teacher nga nag-viral karong bag-o sa social media gumikan sa ubay-ubay niya nga mga paandar. Gikan ni siya sa Salay, Misamis Oriental mga kapuso ug mipakita ni siya sa lain mga eksena nga giatubang sa mga magtutudlo ubos ni ining new normal. Ilailahon nato karong buntaga mga kapuso si Teacher Mona Rica Atasan o mas na ila na si Teacher Mikmik. Good morning! Good morning, Sir Nico. Good morning sa inyong tanan. Good morning, Teacher Mikmik. Kumusta? Good morning, sir. Ma'am, nahimo kang matawag na tong social media sensation, ubay-ubay nimo mga videos nag-viral. Kumusta? Mising in na ba nimo? Antod karon sir, murag kay nahinay pa sir kay kanang di kay ko na ko mad kuan ba kay happy pud ko nga daghan day ko na pa-happy nga naila na day ko bisan man lang dili day sa amo apil man day dira sa Visayas apil pud sa Luzon. Kang kinsang ideya ni Teacher Mick nga bubuhat ka ni mga social media accounts ug ingon ani nga mga gimmick nimo? Actually sir sa ako lang nga kuan kay more on ga TikTok po man gud ko before so ga-view man siya, gadagan man ang view sa personal account na ako sa Facebook. So, one of my friends, nag-advise siya nga, why not nga mag-create ka your own page. Then, dato na dahil nagsugod na I did not expect na one of my ideas mo, click na ito katong mga nagatutog modules and katong TikTok ang sayaw, sir. Unahon na to tong naghatod kag module, ma'am, kay murag siaw ka ito, lingaw, aligre kayo to nga konsepto, teacher naghatod og module, at the same time, murag nakapangayo pa kag ubay-ubay nga mga panano, mga utanon. Okay. Sir, disclaimer lang, kay basin mo, ingon sila ba nga naghatod dawig module. So, sa amo ading nga region, sir, wala day dili may allowed niya teacher maghatod og module. So, idea lang to siya kay before man good, di ba, katong first nga plan is ang teacher mismo ang maghatod sa school. So, na may mga idea good sir, while go print mig module with my co-teachers, naga-stapler mi ba? Amazing kay ma'am. Ma-expose nila itong beauty ani ma'am kay makalaglaag data. Why not? Pasindo ko na sir nga na. They're single nga mga tito, single nga kuya sa mga estudyante. So, from those idea, naka-come up din ko concept sir, nakabuhat din ko. Ay, buhatin din naka ko something nga ma-portray na, maka-portray ko inana. Tapos ako din siyang i-exage. That's because I'm trying to portray a comedy man to give good vibes sa mga mananaway. Nasa kagi-post ka ron bago, ma'am, katong daw sa murag nag-modeling mo, samtang nag-prepare, nag-staple sa inyong mga module, ma'am. Oo, yes. Kuan lang to sir, kaning sakit na kaya mo. Wala, doon man siya ingon nga, nagreklamo, binalingaw mo, gid kayo ni sir. Kay, sakit na among dris, among siko sir, ba, sige, ana-ana sa balin-balin sa mga module, staker na sad. So, mo, while ka pa-music sa room with my co-teachers, kami diri sa classroom, doon na pa-music niya, nagbilato lang mo, medyo pa-relax lang gamay sa amo ang mga kuan ba, ang mga bukton. So, inato lang siya, kasrot, sa kay please hilig man po apilapin sa dagwitikin before sir katong wala pa ko nag-teach. So, hindi ko nang sa gamay refresh ang mga kuan. Teacher Mick, kinsa man kuno ni si Teacher Mikmik sa sulod sa classroom katong kaniadto pa atong pamaagi. Istrikta, pasiaw unsa may mga buhat mo sa sud, ma'am? Depende siya sir kay if you are a teacher you need to be versatile man. So dili nimo karon nga panahon sir ha. So as I observe ako estudyante pa ko sa una dili kayo ko kaning mahadlo ko pag ako teacher nga terror kayo mo na nga mahadlo ko pangutana, mahadlo ko og pataas sa kamot, mahadlo ko answer basin masayop ko. So mo din na siya nga ang bis maka-learn ng takaato dili na kay mahadlok man ka. So mo dito ko ako pag ma-teacher ko akong sagulan og funny yung make sure kay teacher ka at the same time ma-learn yung mga estudyante kay as of now mga good sir mga estudyante karon mas gusto nila ang teacher nga approachable. So akong as a teacher mas gusto na ko sir nga bibo akong klase. Nakis ko to mga kag bibo mga aligri sa klase, mga icebreaker kumbaga. Basin do na kay halad para sa atong mga viewers karong buntaga. Go. Okay. Okay, 1, 2, 3, go. Chika-ding, chika-ding. Ana, sir. Ana, TikTok na style. Balik. Naglupad, left, loop. Left, okay. Murag, sige lang, go ahead. Sunod ka nimo. 1, 2, 3, go. Balik ko sir ha. Chika-ding, naglupad, lupad. Ana.
Ano din, sir? Okay. Duha ka chika ding ni patong Ni sa patong sa sanga. sanga. Ano dayon? Aha. Nahulog ang isa. Isa na lang sila. Okay. Kaling balik na yun. Kidding. Ano ko na, sir? Thank you so much sa pag-appeal. Thank you so much, ma'am, sa pagtudlo na morong buntaga. Unsay reaction, ma'am, nga ubay-ubay na gyud ang views ini imo mga videos? Reaction, sir, kanang bitang kanang nakatilaw bitaw kasi sa pinaka-paborito ni mga chocolate or pinaka-paborito ni mga cake. Kaya bitang pagkaon bitaw mo, sir, makapiyong ko niyo, makasayaw ka sa dili ni kadi ka kaingon nga happy ka pero tibok ni mo lawas bitaw, sir, murag emotionally, physically happy kay ka, sir, nga daghan ka na pa-happy. At the same time, maka-receive kag mga messages, sir, ba nga they are very depressed daw, kay na-quarantine, na-positive daw sa COVID. Pero tungod ko na nakakita sa akong video, nadasig daw sila. So, I know that there is a reason nga nang ipa-viral po ako mga video. Teacher Mick, if you won't mind, how old are you? Kuno ma'am, unya single ba kuno available? Or in a relationship? Kompleto na gina, sir, ba? Aha. Hindi pa ko maka-sir, di ba? 16 pa ko, sir. Sweet 16? Yeah, joke lang bitaw, sir. 25, sir. I'm 25 years old, running 26. Aha. Single, sir. Available. Wala yun. Aha. And ready to mingle. And ano, sir, pwede ra. Teacher Mick, nalingaw jud mi sa atong conversation karon buntaga. Unsa mensahe nimo sa atong mga students, mga parents o imong mga co-teachers diha, ma'am, nga kitang tanan nagatubang man ining gitawag nga new normal sa edukasyon? Nagulat pa naman ni Kuhon nga makita ta mo mga estudyante na alam mi ninyo mga teacher matabang ra gihapon mi. So tanan mga estudyante ay yung magkaikog tawag sa mga teacher ninyo kung namoy mga pangutana sa module o sa mga ginikanan. So daghang salamat kaayong mga mga sir, mga nanay, tatay, mga lulog-lula nga nakasabot sa sitwasyon nato karon nga hinaot nga dili unta mo mga suko sa amo sa education nga nainana na mas nidako na nanay yung trabahoon. And para sa mga teachers, to my co-teachers out there, our job is not just a mere profession but it is a mission to carry out po. Advice to all the teachers out there nga positive lang ta, ma'am, look at the brighter side of life. Di lang ta sige kay palabing stress, smile lang ta in order for us to radiate it to other people and especially po sa mga students natin po. Thank you, teacher. Thank you, Sir Nico. Nice meeting you virtually po. I am so enjoyed po. Thank you so much po. Thank you so much.